Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan niining adlaw mga atong morning devotional nga naguluhan ang Dios diya sa kinaiyahan. Ug ang atong teksto makita sa Salmo 19 bersikulo 1 nga nag-ingon, ang mga langit nagapahayag sa himaya sa Dios, ug ang hawan nagapadayag sa buhat sa iyang mga kamot. Ang Dios nagpalibot kanato uban sa maanyag nga mga talan-awon diha sa kinaiyahan aron sa pagdani sa kaikag sa atong hunahuna. Mao iyang tumong nga ang atong mahiusa ang mga himaya sa kinaiyahan uban sa iyang kinaiya. Kung kita matinud-anon nga magatuod sa libro sa kinaiyahan, atong makaplagan kini nga usa ka mabungahon nga tuburan alang sa pagpamalandong sa walay kinutuban nga gugma ug gahom sa Dios. Ang bantugan nga magkukulit nagpintal sa mga kalangitan, nagausab sa hulagway sa mga himaya diha sa pagsalop sa adlaw. Iyang gipintal ug gipadayan ang mga kalangitan uban sa bulawan, sa lapi ug pula nga daw sama nga ang mga ganghaan sa langit giabli. Aron atong makita ang pagkasinaw ug atong panghuna-una, makakita sa himaya nga ana sa sulod. Daghan ang wala natagad ug mitalikod niining langitnon nga hulagway. Napakyas sila sa pagsabot sa walay kinutuban nga gugma ug gahom sa Dios diya sa dili matungkad nga mga kaanyag nga makita diha sa mga kalangitan. Apan daw halos nahubog samtang sila nagsud-ong sa dili hingpit nga mga hulagway. Ingon nga pagsunod sa bantugan nga pagkukulit. Ang mga mananubos sa kalibutan mipili sa kinaiyahan diin didto iyang mahatag ang mga pagtulunan nga angay makatunan. Iyang gipili ang mga huyan ug ang daplin sa dagat. Diin didto aduna siya'y nagamando nga paglantaw sa lataran ug nagkadaiyang mga talan-awon. Aron makahimo siya sa pagsabot sa mahinungdanon nga mga kamutuoran sa gingharian sa Dios pinaagi sa mga binuhatan sa Dios diha sa kinaiyahan. Tan-awa ang kahibulungan ug maanyag ang mga butang diha sa kinaiyahan. Una-una ang ilang kahibulungan sa kung giunsa nila sa pagkabuhi diha sa ilang mga panginahanglan ug kalipay. Dili lang sa tawo apan ngadto sa tanang buhi nga mga linanang. Ang pagsidlak sa adlaw ug ang ulan nga nagahatag og kalipay ug nakakapaglagsik sa yuta, ang mga bungtod ug ang mga dagat ug ang mga kapatagan, ang tanan nagasulti sa gugma sa magbubuhat. Ang Dios maoy nakabukhad sa mamuutot nga tanom ang bulak ngadto sa bunga. Siya'y maoy nagasangkap sa adlaw-adlaw nga panginahanglanon sa tanan niyang mga linanang. Ang kasing-kasing napalagsik ug nagapitik uban sa usa ka bag-o ug mas lalom nga gugma. Mas nasagol uban sa panginahanglan o pagkabalaan. Samtang kita nagpamalandong sa Dios diha sa kinaiyahan. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Among dalaygon o Dios, ana ikaw sa katas at sa kalangitan. Dalaygon ang imong ngalan sa walay katapos. Amahan nga balaan, niini nga takna sa kabuntagon. Kami nagapasalamat kanimo nga ang tanan nimong mga binuhat o Dios, ang mga kalanggaman, ang bituon, ang langit, ang mga kakahuyan daw naga-istorya nga ni kanamo o Dios kung paon sa ikaw kamaayo nga ni kanamo nga ang nagabuhat niini, ang magbubuhat niini daw maayo ug nga nagapasalamat kay dako Ginoong Dios sa mga nature nga among na kasinatian nga daw naghahatag usab kanamo og heal sa among pagkinabuhi niini nga madalo nga kalibutan, Amahan. Salamat kay Ginoo nga ikaw
naga-provide sa among panginahanglan, ingon man nakig-uban nga ni kanamo, naga-protection kanamo. Sa daghang salamat, Amahan, sa imong balang espiritu. Kini tanan lamang ang ginasalig, ginatugyan ginaon nga madawat sa Ginoong Hesus nga among personal nga muluwas. Amen.